headlines. Uluhan sa ato mga balita mga kasama karon lagyong hapon si Senador Jingo Estrada gisuspenso sa Sandigan Bayan sud sa tulo ka buwan. Samtang 18 ka mga ex-bodyguard ni kanhi Kongresista Zaldico ni presentar sa giingong mga ebidensya sa mali-maletang kwarta nga gideliver base sa mando ngadto kanila. Samtang konseho sa Dakbayan sa Subo ni question sa executive order ni Mayor Nestor Archival labot sa cash aid distribution alang sa mga senior citizen. Samtang driver nga nakabangga patay sa usa ka pedestrian sa Dalan F Kabahog ni atong Sabado sa kadlaw nagpositibo sa alkohol o gipasakahan og kaso sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office. Mga biktima sa sunog sa barangay Alang-Alang Mandaue na kadawat o gapasiun ng tabang gikan sa syudad. Mga kato mga headline. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radioman Aida de la Cruz Tampos, maton sa atong mga balita news updates. Ano karon nga Martes mga kasama, Hunyo 16, 2026. Kumusta man iyong kahaponon karon? Kumusta man ang mga nagbiyahe karon mga orasa katong mga baguhay lang ni gawa sa ilang mga opisina o gingon man ang mga ginang natos mga panimalay. Mga mister sa panimalay nga busy na sa pag-atiman sa para paingon nga panihapon o sa mga naminaw nato sa ato ang digital platform DYH Experiment sa Facebook page, YouTube channel DYHP app. Mayong hapon kaninyong tanan. Live ta karon ha sa Facebook diri sa DYH Experiment sa Facebook page. Standby sa ato DYHP Answer to Win promo o siguraduhan lang nga naka-follow mo sa DYH Experiment sa Facebook page o Attorney Rufil Fernandez Banyog Facebook page aron na mo chance nga makadaog og 200 pesos labi na kato naka-share o gaingon man ang ato ang live program karon sa DYHP News Updates inyohan na share karon o makatubag mo sa atong sayong kayong pangutana karong taon-taon mga kasama. O karon sa detalye na sa ato mga balita. Ang konseho sa siyudad sa Sugbo ni question karon sa executive order nga gi-issue ni Mayor Nestor Archival labot sa cash aid distribution alang sa mga senior citizens sa Dakbayan. Kasama mo sa balita Radioman Eli Bolonos. DYHP RMN Report. Kining maong balita hatog nato sa EXL Makabuhay Plus Coffee Mix 17 in 1. Gi-question sa Konseho sa Sugbo ang executive order ni Mayor Nestor Archival labot sa cash aid distribution alang sa mga senior citizen. Partikular na nini ang dili pag-ila o pag-reject sa scan o photocopy ID sa senior citizen nga ipresentar ato sa distribution sa financial assistance. Ubo sa kamanduan sa mayor, kadto lang senior citizen nga makapakita sa original ID gikan sa Office of the Senior Citizens Affairs kun USCA ay makadawat sa cash aid. Ang City Council pinagi ni Konsyal June Alcover niyawhag kang Archival nga i-review ang executive order ni ini ug mopagawas og supplemental guidelines. To respectfully urge the Office of the Mayor to review and reconsider the implementation of Executive Order number 077 and to adopt supplemental guidelines that provide a more liberal, humane, compassionate interpretation of the requirements governing the release of financial assistance to their senior citizens. Si Konsehal June Alcover na konseho ni Afag usab sa mayor nga konsiderar ang government issued ID sa mga senior citizen nga makuha sa cash assistance niini sugod unya sa Hunyo 19. Mga kasama ang EXL Coffee Mix 17 in 1. Kini ang perfect coffee for you. Duna kini spirulina nga dunay powerful antioxidant ug anti-inflammatory properties. Makatabang ipaubos ang cholesterol and triglyceride levels. Dunay anti-cancer properties, maka-reduce sa blood pressure ug makatabang sa mga dunay allergic rhinitis gawa sa spirulina. Duna sa kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, kanela, bayabas o rose hip. Dili basta-basta nga kape, di ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17 in 1. Vegan o gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar o ma-order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee o Lazada. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong Radio Man, Eli Balanos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:19 na sa kahaponon, samtang katong driver nga nakabangga patay sa usa ka pedestrian diya sa Dalan F Kabahog niya atong Sabado
Kadlawon to nahitabo ng positibo sa alkohol o gipasakaan nagkaso sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office. Kasama mo sa Balita Radio Man, Arnold Bustamante. DYHP RMN Report. Nagpositibo sa alkohol ang driver sa usa ka motorsiklo nga nakabangga sa usa ka 30 anyos ka pedestrian nga binabang sa karsada sa F. Kabahog didto ka Sabado sa kadlawon. Mato ni Police Lieutenant Colonel Franco Rudolph Oriol, ang Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga sila gipaubos sa field sobriety test pinagi sa alcohol breath analyzer. Ang driver nga si Mac Von Morata Pulancos, 24 anyos, nagpositibo ni sa alkohol. Nagpasabot nga hubog kini sa dihagan hitabo ang insidente. Kasong kalapasan sa Republic Act number 10586 kunang Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013 ug laing kasong reckless imprudence resulting in homicide ang ipasaka sa TEU Bato kang Palancos. Ang update niya to sir, napailan to og kaso gyud ang katong driver, aside from the sa homicide, gipailan po og violation sa Republic Act 10586 or known as the Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. Okay, nasuta dito nga nakainom ang maong driver. So, gina-file na to kaso. Tukmang kaso, pagkaroon na apa sa kusudiya sa itong kapulisan, sir. Kaya nung dumaan nga samtang nagdagan ang motorsiklo nga gigamit ni Pulancos ang kasang usa ka babae nga si Kay Fernandez sa Estremos, 23 anyos, gikan sa usa ka hotel sa Barangay Lahog. O pag-abot sa mga repit, iyang nabanggaan ang minabang nga biktima nga si Jimmy Lumapak Hadukana, 30 anyos. Tungod sa kakusog sa pagkabangga, nalagpot ang biktima ug nahagba kini sa sementado nga karsada nga miresulta sa dakong kadaot siyang ulo ug lawas. Dali nga gidala ang biktima sa tambalanan sa mga sakop sa emergency medical personnel sa Cebu City Medical Center apan gideklara ni nga dead on arrival. Samtang ipahibaw usab ni Oriol nga dili na mapasakag kaso ang kabanay sa driver sa habal-habal ug sa pasahero ni nga babae nga nabanggaan ug nadaro sa usa ka Ford Raptors sa may South Coastal Road sa Southward Property netong Sabado sa hapon. Kini human nga nagkasinabot ang pamilya ug ang nakabangga nga si Jana Tabacon, 23 anyos, kini na ang moabaga sa gasto sa pagpanubong sa mga biktima. Gumikan ni gi-release na sa Traffic Enforcement Unit ang driver nga si Tabacon sabay sa maong kalambuan. Awhag ni Oriol sa mga motorista ganing nagsunod-sunod nga aksidente sa kadalanan nga mikutlo sa daghang kinabuhi sa mga riders nga kinahanglan nga mag-amping sa pagmaneho sa ilang mga motorsiklo. Gibawal yun nato nga dili mo drive sa bisan unsa ng mga motorsiklo or mga vehicles kung nakainom. Mo gunay labing importante kay nakita nato na mo na usa sa mga taas nga hinungdan sa mga disgrasya sa atong kadalanan, ilabi na sa mga motorsiklo. Si Police Lieutenant Colonel Franco Rudolph Oriol, giangko ni Oriol nga ang road safety dili lang kiniresponsibilidad sa gobyerno, lakin nausab niini ang mga motorista. Sila sa kapulisan hugot nilang ipatuman ang tanang lagda sa trapiko aron nga kadto nga mga malapason nga mahimong hinungdan sa disgrasya ang madakpan ug dili sila makabiktima. Samtang ang papel sa gobyerno labi na sa local government units mao ang pagsiguro nga ang karsada dili maghatag og peligro sa mga mogamit niini. Kasama mo sa Cebu City Police Office ang inyong radyo man Arbo sa DYHP, Tata Carmen. Radyo mo nationwide. RMN DYHP Flash Report. At oras alas 5:23 sa kahapon ng samtang sa kauluhan mga kasama ang Sandigan Bayan ni suspenso kang Senador Jingo Estrada og 90 kaadlaw nga preventive suspension Sandigan Bayan 2nd Division. Gumikan kini sa pending nga graft charges nga giatubang karon ni Senador Estrada kabahin sa involvement niini matod pa sa flood control scandal. DYHP una sa lahat. Traffic update. At karon i-check atong kadalanan karon og mga alarma sa sunog diha toy nalalma di palang gidugay di asa dakbayan sa Lapu-Lapu nga naapoy girespondihan nga alarma sa sunog. Sunod ganing sunog ha, sugad pagkagahapon adlaw sa report ni Radyo Man Lauro. Lain pang sunog ni Tumaw pagkagabi sa Labangon o niya kagarin ng kadlawon sa istasyonan Mabolo o niya karong hapon. Alarma sa sunog may gali kay nakontrolar na yun diya sa may Basak Lapu-Lapu. Report ni Radyo Man o ni Radyo Man Joseph Oskihano sa latest. DYHP RMN Report. Yes, salamat sa magradyo balay dadog wapa na makontrol ang sunog nga sa may Tamiya, Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Apan confined ni kasamang radyo na ida
kung ano yung maka-involve paglaing mga residential, no, nga, or mga panimayog laing pag-isosimento, kung paano ni. Pero pag gidikira nga, ito sanglit na pa yung mga nigawas ng mga aso nga itong wala yung makamugna-ugna kung kayo, but ito mga aso ang nigawas nyo sa commercial building, mao'y gitubag karon nga alarma, no? Ni maurasa ron sa kahaponon, confined doon na mga fire truck ang nagkakuhan, o confined sanglit palibot naman ang mga fire truck sa Lapu-Lapu State Fire Station. Sanglit doon na mga aso pa nga itong aso nga nanggawas gikan sa usa ka commercial building niya sa may Tamiya, Basaka, Mandawi, Malas, 49 na daw kini mao nga mapanwa pa magdeklar nga kontrol sa nagkisosyo para kundi ni ginagikan ang padayon nga pagbugwak og itong nga aso diha sa commercial building sa nasgutan nga lugar. Samtang salatad sa trapiko Carbarasa ag uptown area karon gikan sa may Finte Osmeña padung sa Cebu Provincial Capital nakasinati ni Kauslaga sa Masakanan padung sa may Escario Street diri sa may esquina Framos Extension o diri sa may Juana Osmeña padung diri sa may esquina Gordo Avenue samtang ang Osmeña Boulevard padung sa may M. Villas nakasinati sa Kauslaga sa Masakanan padung diri sa may Virama Avenue esquina o diri sa may Virama Avenue padung sa Guadalupe Church o sa Guadalupe proper. Samtang ang Finte Osmeña gikan sa may Finte Osmeña padung sa may Virama subay sa B. Rodriguez slow moving karon masakanan nagabuto sa may Virama Avenue ari kabalakan kay Modreta ang daga sa masakanan samtang ang Osmeña Boulevard gikan sa may Finte padung sa may downtown area Modreta ang daga sa masakanan samtang ang gikan sa downtown area gikan sa may Finte sa may Jones Avenue Habig nakasinata sa mi sa kaunsilagan sa masakanan padung sa may Finte o ang Mango Avenue moving sa Kalmasika padung sa may esquina Gordo o Galaos sa may General Maxilom Avenue. Samtang in Bacalso padung sa may flyover Mambaling is moving sa Masakanan padung sa may Bacalso Basak Pardo Highway. Ang East RP both side waray kabalakan Modreta daga sa Masakanan Kalbaga Orasa. Samtang diri sa may norte nga bayan sa Rakbay sa Sugbo ag Bantal area na karon ang Bantal Road may nakasinati kaot sa daga sa Maskan gikan diri sa may Archbishop Rias padung diri sa may Woodland og napektuhan ni ang Is Fortuna sa habig na sa Mandawi. Samtang ang Pogjan Polisikan gikan diri sa Mabolo Church padung sa may IT Park is moving sa Masakanan samtang ang Gordo Avenue habig sa may GY padung diri sa may UP Lahog Modreta ang dagan sa Masakanan Kalbaga Orasa sa kahaponon. Matagalog niya wala tagdugang update sa tabong sulog karon dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gikan sa kawas alang sa traffic update ang Radyo Man Joseph Hoscano DYHP Tataka RMN. Tinga sa laban Radio Man Joseph Hosquihano sa report. Samtang sa Dakbayan sa Mandawi sa Barangay Alang-Alang, mga biktima sa sunog, nakadawat usab og pasiuna nga tabang gikan sa syudad. Kasama mo sa Balita Radio Man Ken Galanea. DYHP RMN Report. Yapo na po sa Mandawi City Social Welfare Services ang pasiuna katabang alang sa mga nasunugan sa Mabolo Compound sa Barangay Alang-Alang sa Maong Syudad. Ang sunog na itabo nitong Hunyo 14 sa gabi din pipila ka mga panimay ang naigo sa sunog. Lakip sa ilang dawat ng mga essentials mo ang mga relief goods, kitchen utensils, banig o guban pang magamit nila samtang anaa sila silang temporaryo nga gipuy-an karon. Ang sunog nakapekto sa 17 ka mga pamilya sa maong lugar. Si Mandawi City Mayor Jonky Uwano miawag sa CSWS nga paspasan ang pagproseso sa mga dokumento sa mga nasunugan para mas madali ang paghatag og dugang assistance sa mga biktima sa sunog. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang inyong Radio Man Ken Galinea Tatak Arimen. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:28 sa kahaponon kini nga porsyon dalit kanato sa DTX 500. Ikaw nang hambinbag mga sakit karong panahona, mag DTX 500 na matag adlaw. Yun kani siya tinigan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mo bu, kontrolado ang imong BP. Apay inom sa DTX 500 matag adlaw makatabang na makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o guban pa. DTX 500 best choice
against diabetes-induced hypertension. At oras sila 5:30 sa kahapon nun, DYHP Answer to Win promo una tama kasama karong hapon ato ang breaking news. Dumikan kay dunay kamanduan ang Sandigan Bayan 2nd Division nga nagsuspenso kang Senador Jinggoy Estrada. May kalabigitan ni sa pending graft charges ang giatubang sa senador. Ang atong pangutana karon, pila man kabuwan or pila ka adlaw ang suspensyon batok ni Senador Jinggoy Estrada. DYHP Answer to Win promo mga kasama, siguraduha lang na naka-like, naka-follow DYHP Arimensibo Facebook page. Ingon man sa Attorney Rufil Fernandez Banyok Facebook, kanay doon na blue check mark, kilid sa apelyido ng official Facebook page. Ug i-share ang atong live program karon. Pila man kabuwan o pila ka adlaw man ang suspension nga gipahamtang sa Sandigan Bayan 2nd Division ngadto ka Senador Jinggoy Estrada. I-share ang atong live program karon unya atubag na diya sa comment box, comment section. Diya sa to ang program karon sa DYHP News Update. Ato oras sa 5:31 sa kahapon nun samtang sa dugang pangbalita. Ato ta sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang Lapu-Lapu City magsaulog sa ika-65 nga Charter Day celebration sa maong syudad. Kasama mo sa balita Radio Man Remart Pugod. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita atud kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan nga way klase sa tanang level sa public ug private school sa naasing syudad ug mga adlaw. Subay kini sa gideklarar nga special non-working holiday sa maong dakbayan alang sa pagsaulog sa ilang ika-65 nga Charter Day ug mga adlaw. Subay niini giawhag ni Chan ang mga upunganon nga motambong sa ilang Charter Day program sa alas 7 sa buntag sa Lapu-Lapu City Hall grounds. Ang charter anniversary sa Lapu-Lapu City adunay tema nga celebrating 65 years of service and progress, empowered by people, united in purpose. Kasama mo sa dakbayan sa Lapu-Lapu, Radyoman Remart Pugoy, DYHP, Tatak, RMN.